ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang nabuhat ni Pedro or ni San Pedro, dalaygon kaayo sa iyang pag-ingon nga ikaw mao ang Mesiyas. Kay sa tanan nga mga tao nga nakaila ni Hesus, si San Pedro ra gyud mao'y gihatagan niining maong kahibalo. Kay doon na sa siya special na role. Pero kining kahibalo ni San Pedro ni Hesus isip Mesiyas gitistingan diha sa pagsulti ni Hesus unsay dangatan niya dinhis kalibutan. Pag ingon yung Hesus mag-antos siyag maayo o paantoson siyag maayo niya ilansang sa cross, patyon, nawa na ang kalinaw ni San Pedro ug ang iyang pag-ila ni Hesus. Kinsa man ning Mesiyas? Kinsa man ang Mesiyas be? Wala mo kibaw. Ang gipadala sa Ginoo aron moluwas sa kalibutan. Ang gipadala sa Ginoo aron mobuntog sa yawa, aron mobuntog sa sala. So kung makaila ka og unsa ning Mesiyas, ang mahitabo gyud dili na ka mahadlok aning kasakit, aning kamatayon, kay naa na ang manluluwas nga bisag moagi pataani di na gid ta mabanlas. Pareha ba nang naakas imong balay niya gilunupan ang tibuok palibot, di nakakalakaw tuwa na lang kas atop niya moabot dayon ang rescuer. Saman moambak ka ngadto padong nila o dili tangan kadtog net ambak des atop kay diana diring sakayan, moambak ka dili moambak ka kay rescuer guna di ka mahadlok. Pero katong wa pa sila niabot wa pa moabot diha ug moambak ka siguro jud kang lamyon kas tubig nga to. So nanang rescuer ang Mesiyas, pero mabaw pagidi ay ang pag-ila ni San Pedro atong panahona. Kay pag-ingon ni Hesus nga mag-antos ko pag-ayo, paantoson ko, patyon ko, ani ingon din siya Ginoo dili unta na mahitabo nimo. Di ko musugot na mahitabo na nimo kay buutan kay ka, Diyos nun kay ka. Ang resulta giingnan siyang Hesus pahawa Satanas. Mao na gilingi ay mong tupad na hadlok pa ka magantos, na hadlok pa ka magantos niya hadlok gani magantos na iyawa ka, Satanas ka. Mao na mag-una gihapon sa atong mindset na ay gitawag na to godly mindset, na asay satanic mindset na unsa may Diyos nun nga mindset or godly mindset, kana bang nahigugmang magantos, nahigugmang magpakamatay para sa kaayuhan sa iyang isig katao. Kana bang magpangita gyud pag-antos, magpangita gyud og mga kasakit aron malipay ang iyang isig katao. Saban, naamo ana nga mindset. Wa gini sanom. Unsa may satanic nga mindset, kanang mulikay gyud anang pag-antos, mulikay gyud anang kamatayon, gusto lang gyud nga secured kay ko, gusto lang gyud nga malampuson kay ko, gusto lang gyud nga malipayon kay ko. Kana bang hastas pagsimba nagsigig pangayo, Ginoo malipay unta ko, Ginoo panalipdi ko, Ginoo mo pasar unta akong anak sa board exam,
kana lagi iyang gusto. Di gyud kay ingon, Lord, ang akong anak mo take sa board exam ug mahagbong tagai in taong ko grasya nga makaday gihapon ko nimo kung mahagbong siya. Nya kung mo pasar nga dili unta ko magpahitason, makahinumdom unta ko nga ikaw say nagbuot ana. Pasar og hagbong malipay unta ko, Lord. Ana. Namo ana nga mindset. One-sided kita tanan. Muna nganla detas Ginoo Satanas. Satanas. Mao bitan na kanang inig kaminyo unsay mindset nga giset diha para mahimong Diyos nun ang inyong kinabuhi, isip ba nag-asawa? Dili one-sided, for better, for worse. Sa tong sa? For richer, for poorer, in sickness, and in health. Mupili gani kag usa lang ana, nya di nimo i-welcome ang usa, Satanas ka. No na. Muna diri sa atong unang pagbasa, naagihapoy roles nga gihatag ang Ginoo sa mga tao. Siya tinuo di na tamo patyon sa lunop. Pero kinsa tong mupatay siyang isig katao, patyon sad. So ang mupatay na nato ang ato ng kinaiya. Pero karon god sa may mupatay nato karon kana ding gubat sa Russia ug sa Ukraine, ang Ginoo day nagpatay ana. Lunop pa di ay na. Oh, matod pagani sa mga istorya-istorya karon kung kining tanan nga mga armas nga gihimo sa tao for mass destruction, kana bang nabang patay nga tiningo ba, mass destruction, kung gamito na gid ni aning mga nasod na gamhanan ang tanan nilang armas for mass destruction, mga nuclear bombs o ingon ana 18 minutes hurot na tagkamatay. Oh, di mo to patisting nga sila, di ba? Di ta katiwas aning misa, patay na ta. Control na God everything. Satellite, controls di mo kalibutan. Anya inigpindot ana manggawas na naghain ang ilang mga laboratory, sana kana mga bases, kana ilang mga bases nga tuwa nag-ong-ong ng mga missile, usa lang kapindot manggawas na natanan. Nya ang mga aso ana, ang splinter ana, mupatay na nato. Dagko kay nastanan, ikarga ginagporting dagko ang mga truck, usa ka buok, usa ka truck pating dako nya kana ganing grenade nga kuptan ra og kamot, iiksa na nimo diha nya mo buto pare atong Plaza Miranda kuno duha ra man to ka hand grenade ang gilabay. Oy, pila gud to ka hundreds ang nangaangol. Unsa na kanang gikargag truck pating dako gikan dinhi abot atong kuros di ana nya porti pandakuas lawas inigbuto ana sus grabe ha, gakarga pag ginag mga kagaw sa nuclear nga dili mapapas bisag pila pa ka tuig ang mulabay. Hot doon lagi gidag patay. Kinsay mo patay ingon si Kristo, di na lunop, di na sa kumpatay ninyo ang inyong pagsupak nako, maoy mo patay ninyo kay si Satanas maoy tinuod nga kriminal, nga murderer din his kalibutan. Kinsa may mo protect nato ang Mesiyas. Unsaon man ta niya pag-protect, mosunod gyud ta niya. Ayan ay lingi ay mong tupad. Ikaduhang lingi nga nagsunod pa kas Mesiyas. Ana, unsa may gisultis Mesiyas, palit mo og slat. Usanas mga gisulti niya. Ay, jote kay mamalit og slat kay ang gisunod. Ambot lang sa imong gisunod. Amo tudlo ra ba sa nangyawa ayaw palitan ng slat, tiguma na para sa imong kaugmaon. Ana mao ginaisulti dayon para na sa imong future. Ayaw nag-ipalit karon kay naara na simbahan, wa nay kapuslanan. Para na sa imong balay, i-renovate na sa imong balay nya na para ba kay palitonong yuta. Abot ra ba sa nag mga 100 million
Mao na ayaw gina i-share anang gisigig sangyaw anang pariana. Kay napakay 100 million nga bayranan, napakay 10 million nga bayranan. Ana mo na para sa yuta, para sa balay, para sa sakyanan, na para ba kay palitonon nga bag-ong sakyanan nga mo worth og mga 8 million aron ang imong dignity ko ang gyud kaayo. Siguro gyud nga mo hanga ng mga tao nimo, ayaw lang na bahini o sana si ano diha kay sagdailan na diyang mga tricycle driver, kana mga habal-habal driver, mga labandira, kana mga maid, mga OFW, sila lay papalita ng slot. Dili na para nimo ang palita kanang makaayo sa imong kaugmaon. Ana mo na mga yawanon nga mga hunahuna. Wa mo anang hunahuna. Mga tugre ba noon? Wala mo diya. Basta ningon si Kristo pahawa sa tanas niya. Kini mga tawhana nga magsiging ma-secured akong future, ma-secured akong future, ma-secured akong future. Mao ni sila ang mahadlok sa kasakit, mahadlok sa kamatayon, mahadlok sa mga failures. Dali kini sila maghikog, dali kini silang magdepresyon, dali kini silang maratol, dali kini silang masuko, dali nga mag-self-pity. Maoni sila, luoy kini sila. Bisag daghan na kay na sila mga achievements, sige lagi pong kaguol, sige lagi pong kahadlok. Pero kini sige palit na tong slot, mas stage 4 cancer na lang, gasmay lang yapon. Ma-failure, pahiyom lang yapon. Budhian sa bana, budhian sa asawa, mukatawa lang bisag gaagas ang luha. Mauna yung mga Diyos noon. Pila na may halin na to ron nagipalit sa mga Diyos noon. Ang atong SBF dag nahalina na taas of yesterday og 3,001 slot. Nindot 3,001 slot. Pakpak. Mura man sa edad ni Noe ba katong Anoe ba to katong kuanas lunok. Paghubas gyud sa lunok matud pa sa gospel first reading kagahapon. 6 kagatos og usa ang edad ni Noe, 601. Nindot gini na ipakapin nga 1, at least nakaabot yung 601. Grasya na nya kita karon 3001. Nya si Noe, tanaw ha unsay grasya ni Noe, 601 year old na siya, pero unsay sugos Ginoo, panganak og daghan. Motuo mo makapaanak pa ng 601 year old? Tuo mo dili. Kada why impossible Ginoo? Why impossible sa gahoms Ginoo? Pero kita karon din ata mo tuo sa kanang iabot nagsitintay sa pwede pa ka mamablos buang ka diha, buang stinta bisan ganig 40 pila na may anak ninyo, tulo pa din, pila may edad nimo, aguang na pa din 45 nako imong asawa 42 nako, pwede pa nang masundan og mga 5, di na namada pa din, guwang na 601 paanakon pagdaghan nga naman Ginoo lagi magbuot, dili kita. Kung kita na gani mo'y magbuot-buot sama ni San Pedro, ingon nas Kristo, pahawa sa tanas ang imong hunahuna sa tao, dili sa Dios. Manindog na ta mga naghuna-huna sa Dios. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon, ani ata nagkatigom sa pagsaulog nining misteryo. Malaumon kitang mudangop sa atong Ginoo diha sa mapaubsanong kasing-kasing ug moingon, amahan dungga